Straight to the point. Atong balikan mahigala na itong mga isgutanan dito sa Kapitolyo. Uban mahigala ining Gobernador Gwendolyn Garcia mga kaigalaan. Kaya sa ako nangingon po bida, unsi na lang kaadlaw ha, pero magbantay pa ta. Kay wa ta kasabot unsa pay mga himuon ining Gwen. Pagkadakong kadaot, ha? Inihap na lang niyang mga adlaw, pero pagkadakong kadaot nga mahimo mga higala ni Gwen ngadto unya sa administrasyon ni Pambari 4. Mo nang niingon mahigala sa Pambari 4 nga kini mga higala murag last minute nga political sabotage. Straight to the point. Kay ang i-deliver ni Pambari 4 ngadto sa katawhan ang healthcare gyud. Unya lawgawon mga higala ni Gwen. Sama gutong 1.2 billion og nakalusot pa may gani kinabantayan nato. Nya karon nag-issue memorandum mga higala kay nako noy pabutangan o mag-create og trust fund number 1 sa enumeration nga aron mapadayon mga higala mao kining suri-suri sa Sugbo. Iya mo nang pagka-wordings ining iyang memorandum. In our continuing efforts to alleviate the lives of our constituents, sa ato kunong pagpadayon sa mga paningkamot aron mahupay ang kinabuhi sa atong konstituente. Hupay si mong kagaral. Mahupay, kanang unahong may ka mahupay, unsa nang gidagaw day, unsa may laing binisaya ana. Mura man siya mga higalag. Ha? Kuan ka maduda ta nga unsa man gawin mo. Manay ko example ginis gawin mahigala na sama ni itong Manny Pacquiao lagi. Ato bang iyang kontra si Juan Manuel Marquez. Niya prima donna magis Manny Pacquiao atong panahon na. In fairness Manny Pacquiao kato pag sugod-sugod pa niya mahigala nga sa champion niya okay to niya kadugan kumpiyansa niya marag kampante kay ba. Igo bitas kinumong Marquez mga kagilaan bida. Hapla da sa canvas oy. Diha mahigala nakatuog kadali sa Manny Pacquiao sa boxing ring. Pagmata niya mo sa nakaingon nga Buboy Fernandez tong iyang coach og kaingon sa boy unsa man tong multicab ang kadasmag nako separate number ato. Moras Gwen mahigala ha. Pagkaigo sa power punch natong Mayo 12 dawa pa mahigala sa saktong kuan karon. Og sarilo pa ni nga dipulso ba nga wa nimo gisulot pagbalik nimo gisulot wa pa mo tug-an saktong oras. Kinahanglan nga imo pang i-reset og klaro. Unsa man ni siya mga higala giuna pa niya ang suroy-suroy Sugbo. Tiaw mo na sa pagbisaya kanina dayo. In our continuing efforts to alleviate the lives of our constituents, sa man na pagbisaya nimo? Sa atong padayon nga mga paningkamot aron paghupay sa kinabuhi sa mga konstituente. Paghupay, pagpalambo sa maning alleviate, di pa paghupay man eh. O pag isos Ginoo ko. Ang sabang taon ka Gobgwen, ha? Unya niya mahigala suri-suri Sugbo pero gigiuna. Kana suri-suri Sugbo nimo mo ni nakapildi nimo nya mo ibutang yung unahon nimo aron nga imong iamong pos pamila. Ayaw kay wa naman ka, gi-reject naman ka sa mga Sugboanon. Kita ka makabungog nga rejection ang gihimo sa mga Sugboanon nimo natong Mayo 12. Wa nay trust ang mga Sugboanon nimo, ha? Ihatag nato kang Pambari 4. Karon no unsay na nagkakadlaw ha? Sa pamay mong himuon din ha. Karon pag ko kasugat na ning klasiha nga inihap na lang mga adlaw pero porbida daghang pag mga panghimuon mga higala nga kwan, ha? Pag hinahinay nagpamutos siya, wa pa magkamamutos. Boy no, og Pacquiao nimo ng lipat bahay siguro madar, mas siguro nag lipat bahay og kwan siguro day. Basig unya sa Hunyo 30.
Untong tutok sa Hunyo 30, kinaran nga hapsay na na diha. Ha? Usik-usik kag kurente niya ha, basta yung pa-aircon pa kayo ng Hunyo 30. Hunyo 30 sa untong tutok. Wala na labot, abot na ka, check out na ka ha? Wa na ba? 12 noon. Ang giingon sa konstitusyon, 12 noon mo check out na ka sa Kapitolyo. Wa na extension ha. Ako lagi kato katawa mahigala wa pagi sa kadawat hantod ron. Di na mahimo mo extend parehas na sa kwan, hotel. Kana sa hotel bitaw mi nga mo check-in ka karon. Check-in mo na ibang hotel alas 2 mo check-in, check out ugma alas 12. Ang uban sa di pa check-in ka alas 3 dugayaw kanang hinlo pa kuno. Pero kasagaran alas 2 aday. Pagka ugma alas 12, check out gyud ka alas 12. Nya na po ibang mga hotel nga kunuhay tawag-tawagan ka. Alas 11 gani tawag-tawagan na kaday nga. Kana sir, basta yun na yung mga importante diha nga kuan. Dili ba satol ba nga pag-ingon nga alas 12 ha, pahinumduman ka alas 12 wa na ka diha. Tawagan ka kunuhay sa kanana ilang front desk nga ingon ka nga, sir, basta yun na kay mga bag nga akinaran kag mga muda mo assist nimo naarami sir ha kay pagka kuan naara tayo mag-assist kay mga muda sa mga bag. Pagpahinumdum na nga alas 12 sa udto, okay na ka. So karon pa lang daan, amo na kang pahinumduman Gwen, nga alas 12 sa Hunyo 30 ha. Og kinahanglan nga kinani ang kuan na ka. Og sa hotel pa ni, wa na ni extension ha kay manghinlo para ba ang kuan para gamiton na sa sunod nga guest. Sabay taon ka, ha? Pasir ba abdag kaglaon na alas 2 pa aircon pa sa Kapitolyo na kana kwartar bas katawhan ang gamiton para sa aircon. Wa pa siya kadawat hantod ron. Kay mo lagi na pagpermiro niya pakita dito sa Robinsons Galleria. Miingon man siya nga mura siya napilde. Siming defeat man. Si mura, mura sa mong kagaral. Mura sa may nagdamgo ba nga murag na pildi. Di good kay mura, pirting pagkapildi ha. Karon ang mga mayor, pagsunod niya pakita kitong mga mayor, June 3 man today. Napakita sa mga mayor June 3. Sa laktod nga pagka-istorya, gikan pagka Mayo 12 daw ug sa boxing pa mo na wingig siguin ba. Nakatuog mahigil sa boxing ring. Ano kuan siya? Lipong baka na bitaw, wa sa ambot sa kayang gihimo. Wag sa magkasulti na yun. Kuan pag primero pakita niya ito sa Robinsons Galleria, iyang gisulti nga mura sa gapildi. Pag abot mahigala sa June 3, usap pa siya miingon sa mga mayor nga moprotesta ko kay kanana ang gitikasan ko sa machine. Wa na ba? Naabtan og pila ka adlaw dulan sa tulo ka semana day. Una pa siya naka-realize nga mosulti na koron nga kining machine gitikasan ko. May na lang gani kay ang magkisa may pasangin lain. Kadto bitong yang suspension ni Martires. Di man nas Martires sa tanawa. Suspended siya si Conchita Carpio Morales pati ombudsman kanadto. Isa man kadto, grabe na ba to credibility sa si Conchita Carpio Morales. Suspended siya 2013. Wa man siya maminaw, wa man naog. 2018 suspended na po siya. Di gyud po manaog. Kung sa congresswoman sa ito panahon na, wa ma-implement. Karon si Martires, suspended siya, di pa sa manaog. Nya yung gipasinginlan si Duterte kay kuno, ang nagtudlo ni Martires pagka-ombudsman si Duterte. Ti amo na si Duterte to anas dahig mo pa'y pasinginlan. O bakasulti pa si Duterte, may kala, di ba, tugutan nga, ma-interview sa media, o bakasulti pa ito ng Duterte, unsang na-prison mo ko dire. Sa kinsa pasangin lang niya, kadugayan na sa Romaldes. Karon na huna siguro niya, di mo na nakalangan ni Gwen. Pag
sulti niya sa mga mayor nga mo protesta siya. Ang nakalangan niya mga higala og huna-huna siguro nga unsa may akong pasanginlan ani gyud. Ha? Naguna-huna siguro siya nga nalangan sa sulti nga protesta siya. Mura siya kwan? Ha? O kinini ang nya karon ang iyang pasingilan kining mga kuan lagi automated counting machines. Unsa asa man dapita ang imong limbong Gwen para maklaro to ba? Ato unahon sa liluan Gwen. Outgoing Governor Gwendolyn Garcia tanawan ni mga mayor kanang ilang pagatuban sa mga mayor ilang mga naong puting luuya. Kay tanawa god kung imong tan-aon una-unaon nimo maayo. Niadtong pagka-suspension ni Gwen pattern man day pagka kuan gyud niya suspension ka. Nanggawas tayo itong mga kwan. Pangtawagan na ko ito, Oroy. Ang mga mayor, mga higala, ingon na yun, I stand with Governor Gwendolyn Garcia. She is a great leader na. Ato pong mayor Picas po, may po, I stand with Governor Gwen. Daghana di ko na nanganlan itong mga mayor, ha, nga. Issue na statement at pagka-suspension niya, day. Oh, daghan issue statement, day. Dili ko na nanganlan, ha. Total, kahibaw naman mo karon. Nakahibaw naman mo kinsa itong mga mayorat. Kanda yun sila, issue statement na I stand with Governor Gwen, dito speakers, nagkuros sila. Nagkuros mga higala og issue statement nga they stood with Gwen Garcia at that time. Paggawa sa suspension sa ombudsman, daghan iyahig pa issue statement. Karon, di naman ombudsman nagpa naog sa Kapitolyo ang katawhan man gyud. Mayo do sige pa kanaog sa katawhan. Wa nagay mayor karon ingon nga I stand with Gwen. Atong panahon na ombudsman man, gamhanan ko ng ombudsman pero ka-afford yung mga mayor nga I stand with Governor Gwen ana. Karon katawhan na mo ni papahawang Gwen magigalas Kapitolyo. Wa ko kadungog dunay usa ka mayor isog statement. Nabawa kanila gudado pag suryan Gwen mahigala ang mga naos mayor mamuraga unahuna sa mga mayor Gwen unsa man tao ni Gwen de usa og gilabdan sa okay sa man mayor ni be freeze kuno dong kinis gungunhika ning usa nga picture gungunhika nino kaning usa nga murag labad iyang pagsulting Gwen kinsa man ni kinsa man ning mayor na ka kwan kay kinsa ning nga mayor ni kining Now, nagunit sa iyang nga gilabdan nga samtang nagsultis Gwen nga tikasan sa masin. Wa gaba. Gitikasan. Lima ka nagitikasan yung gikusyon ang credibility sa kumilik. Kaysa may heads kumilik nga si George Garcia man. Pariham mo kapilido. Ayaw kung ina nga George Garcia to anilaban ni Pam. Kinsa man ni kasama nakaila ining mayor. Kining usas gungunhi ka ni. Naklaro man kining usa pagsulting Gwen nga gitikasan kus masin laban yang Tawa.